Gikumpirmar sa anak sa kapitan sa barkong MV Maria nga iya sa iyang amahan ang lawas sa usa sa duha ka mga tao nga naugkat sa nalunod nga barko nga nabanggaan og usa ka fishing trawler niadtong Lunes. Sugin limi, Dennis Tanok. Naghuwan na dyan minimutan din. And I hope mamadayon pa siya nato itong mga plans together. Human sa upat ka adlaw nga pagpaabot sa pamilyang Sabang sa mga kalambuan kabahin sa nitabo sa ilang padre de pamilya kinsa apil sa nalunod nga MV Maria dito sa North Sea duol sa nasod nga the Netherlands. Gikumpirmar kaganiya sa anak ni Captain Danny Sabang Sr. nga si Madin nga ang iyang amahan ang usa sa duha ka mga patayng lawas nga napalgan ilawom sa nalunod nga barko niadtong Lunes. Si Madin kuyog ang iyang inahan nga si Marichu mibiyahe kaganiya padung sa Kauluhan aron makigtagbo sa ahensya ug sa the Netherlands Embassy. Matod ni Madin nga kagabi ilang nila nadawat ang kumpirmasyon bahin sa identity sa patayng lawas nga iya sa iyang amahan. Posible sab matod pa nga mudretso ang pamilya sa Netherlands aron mas paspas ang paghikay sa mga papeles sa iyang amahan ug mapadali ang pagdaha sa patayng lawas dinhi sa Sugbo. Kay nunduman nga si Denny Sabang mao'y kapitan sa barkong MV Maria dihang gikabangga niini ang fishing trawler nga Trexel 68 niadtong adlawng Lunes, 40 kilometros gikan sa Den Helder usa ka lungsod sa the Netherlands. Sa maong trahedya, duha ang naluwas, duha na ang kumpirmadong patay, samtang usa ang nagpabiling missing. Dennis Tanok, News 5.